lamang sa'yo sa habang buhay. Diyos ng pag-ibig, isang bagay lang ang aking hangarin, na ako'y manahan sa iyong templo habang buhay. Sino pa bang makahihigit? Ikaw ay sapat na sa akin. Wala nang 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan ka agapay, kaibigan ka barangay. Ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. This is your community radio, 1116 DXAS, communicating Christ in our world. Mga usapang pampamilya at mga usapin ng tamang pagpapasya. Abay, sasaan ka pa? E di siyempre, dito ka na makinig sa Family Matters. Isang mapagpalang umaga po mga kapatid at mga kaagapay. Good morning po sa ating lahat. At sa ating mga masugid na taga-subaybay sa buong Zamboanga Peninsula, sa Sulu Archipelago, hinaot nga anaa kamo sa maayong panglawas ug puno sa kalipay gikan sa Ginoo. Mga parikoy, welcome po sa laing edisyon sa atong #Monday. Sa mga laki nga nag-drive, anaa sa trabaho, anaa sa construction site, sa tindahan, o kahanaa ka sa uma, sa opisina, o sa eskwelahan. O sa atong mga senior citizens, maayong buntag kaninyong tanan. Ako gihapon ang inyong kauban, ang inyong parikoy, Kuya Jerry. Nga andam moaga kaninyo karong buntaga. Mauna mga rikoy nga pwede kamong musalmot sa atong panag-istoryahay. Pwede mong mo-text sa kini nga numero 0916-296-6625 o mag-comment sa atong Facebook page. I-click lang parikoy ang 1116 DXAS, your community radio. Ug karon kabuntagon parikoy, no, last day atong gisgutan ang part 1. Kay walo man to parikoy ang ato ang gisgutan about sa kaning The 8 Habits of Powerful and Character-Driven Man part 2. Pero sa dili pa ko moadto sa ato ang discussion points, mangutanas ako. Balo ko parikoy nga kini man jud ang ato ang pinakaimportante, ang pagpangutana. Mangutanas ako sa imuha karong mutaga. Kumusta man ang imong adlaw karon parikoy? No, naakabasa ba ayong kahimtang karon? O kani ang tinuod nga pangutana. Unsa ba gyud ang tinuod nga pasabot sa usa ka kusgan o kaning powerful nga lalaki? Sama sa atong gisgutan atong niaging semana parikoy nga ang kalibutan nag-ingon nga ang kusgan nga lalaki mao ang maayong musyagit, no, hambogiro o kinahanglang magmanlo sa tanang paagi sa kabaskog. Apan ang tinuod nga gahom ug kalig-on sa usa ka lalaki sa Dios dili makita sa kadako sa iyang tingog, kundili anaa sa kadako sa iyang self-control ug karakter. Mao na karong mutaga mga parikoy sa atong #Monday edition sa Family Matters, atong isgutan ang part 2 about sa 8 habits of powerful people. Mga batasan nga maghimo kanimog mas maalamon, dungganon, ug epektibo nga haligi sa panimalay. Mao na nga pabilin nga naka hands-free o nakapaminaw parikoy ug ato ang dunganon nga ato ang
i-tune in, no? Ang mao kini ang paglaom og kadasig dinhi lang sa Family Matters 1116 DXAS, your community radio. Sa miaging semana parikoy, kung imo tong nahinduman atong gisgutan ang upat. Unsa katong una, atong gitawag nga be calm, magpabilin nga kalma. Ug ang ikaduha, talk less. Minusi ang daghan kay istorya, no? Imuhang imuon nga gamay lang imong isulti. Kay kung daghan mo kung isulti, daghang mali, daghang sityat. Pero kung gamay lang mali, kana makatabang sa imuhang kagalingon. Ikatulo parikoy, kanang gitawag mga observe more. Dili kay mapataka lang kag judge dayon, kundi magpabilin sa pag-observe sa tibuok istorya. Ayan. Ug ang atong ikaapat parikoy, show respect, no? Ana jud parikoy nga ayaw jud walaan ng pagrespeto sa tanang tao. Walay ginapili kundi mapobre man, madato man, no? Maparyente man o dili kaila, no? Matrabaho sa opisina o dili trabaho sa opisina, pabilin diha sa respeto sa tanang tao kutob sa imuhang masugatan. Mao to ha ang ato ang upat di ay ato ra tong gi-review. Karon mo adto na ta sa atong panglima. Ang panglima nato parikoy kaning gitawag og move in silence. Oy, sa man ning move in silence? Kana bang maglihok nga hilom? Kana bang dili kay kung nasaba sa tanan nimong agi, no? Bisan na ana kay ginahimo pero pabilin gyapon ka nga silensyo. Ipakita sa lihok og dili sa saba nga pagsulti. Ang uban nga grabe ka saba kay ba, no? Pero dili din siya maayo di ay. No? Move in silence lang. Kabalo baka parikoy kaning move in silence o ang pagkahibalo nga maglihok o magpugi sa hilom nga paagi nga walay saba o panghambog. No? Sa unang Tesalonica, 1 Thessalonians chapter 4 verse 11, no? Nag-ingon ang pulong. Pangitaan ninyo ang pagpuyo sa kalinaw. Tanawa ang inyong kagalingon mga gawi. Kagulingong mga gawi. Og magtrabaho kamo gamit ang inyong kagalingong mga kamot. Tanawa ra gud parikoy, no? Aminawa kini pag-ayo ha. Sa kalibutan karon pinaagi sa social media ug sa saba nga kultura sa palibot. Nakasanayan na sa daghang tao ang pag-post, no? O ang pagyaw-yaw sa mataglakang sa iyang buhaton. Bantay ka, daghan kayo gina-comment diya, garant diya, gina-post kung unsay nahitabo, lipay ba siya or nadismaya siya. Mao na karon ang makita nato parikoy. Daghan po diya nga nagyaw-yaw, no? Nag-post sila nga nadismaya sila sa panghitabo sa palibot, nadismaya sila sa iyahang nagian ni anang adlaw. Nga na parikoy ang ato ang kalibutan karon tungod sa social media, no? Bisan gamay nga plano, bisan wala pa nasugdan ang negosyo o bisan ginagmay nga tabang, i-anunsyo dayon og ihambog dayon sa tanan. Mao na apan ang lalaki nga may tinuod nga kaalam ug kalig-on nahibalo nga mas dako og epekto ang hilom nga pogi. Nga na di parikoy. Mabito na parikoy sa atong ikalima nga move in silence na kay makita diya, no? Kita nimo ang proteksyon sa imong mga plano ug pamilya. Kung naay plano ang imong pamilya, kung naay plano diha sa sulod sa imong pamilya, kung nag-move in silence lang ka, no, naay proteksyon diha. No? Kung sige ka og sibya sa tanan nimong plano, diskarte sa negosyo o puhunan, nag-abli ka og portahan para sa mga tao nga bakakon. Dali ra sila makapenetrate nga naman kay nakita na nila kay gi-post naman nimo. Oo. Nampay makita diya nga nang inggit sila, mainggiton ra ba kayo ning mga tao igsoon? Mga kapatid, mga parikoy, na badyo uban ra ba jud nga makita nila sa social media nga ikaw nga na maingit dayon. Mangita sila kumagi nga madawon ang imong sira-sira. Ay, sira-sira. Madawon ang imong sari-sari store, mahimong sira-sira store na. No? O gustong mo guba sa imong paningkamot. No? Bisan unsaon imong paningkamot parikoy, pero nakita nila nga dili sila ganahan mag-uswag ka. Mao na nga ang pinakasekreto diha, mao ni ayaw i-post dayon. Nga naman, kay kung pinahilom lang,
naghimo kag proteksyon diay sa imuhang pamilya. Mao na parikoy nga kanibang ayaw post dayon, no? Biyai ang saba nga pagsulti nga og itugot nga ang Ginoo ug ang maayong resulta maoy motingog alang kanimo. Pasagdi una og panid-i ang resulta, no? Hilom lang. Kay kung nagpabiling ka diya sa hilom, pabantayan naman na nila nga, oy, maayo ang ilang dagan sa ilahang plano, sa ilang negosyo. Kay kung sige kag post manggod, masuya mo na sila. Ingana. So, ingana, no, parikoy nga kung naa kay plano, ayaw dayon i-post. Kay kung naghilom lang ka sa lihok, nag-build kag protection sa imong family. Ikaduha, ang kaugmaon og kugi sa usa ka amahan. Unsa may pasabot ni ana parikoy? Ang tinuod nga bana og amahan dili kinahanglan nga magpadayag matag buntag kun unsa ka bugat ang iyang trabaho. Kada ba sige reklamo nga kapoy kay ko bugat kay akong trabaho o unsa kadako ang iyang sakripisyo para sa balay. Sa mani ipadungog yun sa imong asawa, sa imong mga anak nga kapoy na kay ka, no? Nga gikuan na kay nga grabe rabig na akong sakripisyo. Murabag nagbagulbol na hinuong ka. No, dili maayo, no? Dili siya mangita og pagdayeg gikan sa ubang tao. Ang iyang kalipay o garbo mao ang makita nga ang iyang pamilya may gikaon. Mao na parikoy nga ayaw jud, no, sulti sa mga dili maayo diya sa imong pamilya. Kay ang kalipay o garbo mao ang makita nga ang imong panimalay may gikaon. Pasalamati sa kanunay nga sa matag adlaw makakaon jud mo gihapon. Wala mo nang ngapas mo. Bisan usahay krisis, di yun magkaya na ay krisis. Pero pasalamat ta sa Dios kay maka-survive gihapon sa matag adlaw. Sa nga na nga pangitabo parikoy, no, nagpatigbabaw gihapon ang kalinaw. Ug adunay maayong kaugmaon tungod sa imong lihok nga pagpasingot og pag-ampo. Mao na parikoy ang pinaka-importante. Ikatulo, mao ang pagpanalangin sa Ginoo sa hilom nga kasing-kasing. Ang atong Dios parikoy nakabalo, nakakita kanatong mga lalaki kung giunsa nato nga magpabilin nga kanabang kalmado o kanabang humble kanunay. No. Imani parikoy ang Dios nagatan-aw sa tago. Kung magbuhat ka og maayo, o muhatag ka og tabang o magkugi ka sa limpyo nga paagi, ayaw kini ihambog aron lang daygon sa mga tao. Ang panalangin nga gikan sa Ginoo para sa lalaki nga nagpabilin nga mapainobsanon og hilom nga nagatuman sa iyang obligasyon. Parikoy mas mulungtad ug mas dako kaysa kadungganan ang nagikan sa tao. Muna timan iha, karong adlaw, ilihok sa hilom ang imong mga pangandoy. Mga pangarap ba parikoy? Sahib mo ko nga daghan tag pangandoy, mga pangarap nato. Imo na to, isurrender ang imong mga plano sa Ginoo. Inubanan og pugi nga walay saba. Og tan-awa kung unsaon sa Dios pagpauswag ang agi sa imong mga kamot. I-bless yun na sa Ginoo parikoy ang agi sa imong mga kamot. Basta magpabilin tayo, parikoy, move in silence. Ay panghambog. Ug ang ikaduha parikoy, kaunom na ni sa 8. Make eye contact. Sa maning make eye contact. Tutukan nimo sa tutok sa tutok pa ni. No, tan-aw sa mata nga may integridad og katugpangan. Maghimo kag eye contact, no? Parikoy, ang pangtan-aw sa mata sa imong gipatinguhaan nga adunay katugpangan, kaisog ug kaputli. Tanawa ra gud ang Proverbs 4:25 nag-ingon ang pulong. Itunong ang imong mga mata sa atubangan og ipatutok ang imong pagtan-aw sa katarungan nga anaa sa imong unahan. Nagpasabot kini parikoy ha. Minawa kini pag-ayo. Ang paagi kung unsaon nimo pagtan-aw sa tao nga imong gikaistorya, nagpadayag kung unsa ang anaa sa sulod sa imong
asing-kasing ug gunahuna. Lahi ra jud ning kada bitong musturya ka nga kada bang mututok jud ka sa iya. Nagpailara na igsuon nga wala ka nangatik. Wala kay gitaguan. Ano man kay seryoso man ka. Dedicated ka sa imong gustong ipaabot sa iya. Tinuod ang imong ginasulti sa iya basta naa lang kay eye to eye contact. Mao na parikoy nga timan ina ang lalaki nga dili makatan-aw sa mata, magpaubos sa ulo, magpapaling-paling sa pananaw ug maglikay sa matag pakigistorya, kasagaran nagpadayag kana og kakulang sa kaisog. O kaha adunay gitaguan nga lay. Mao na tanawar go na ang tao. Ang timailhan ra ba ay kanang kan dili tinuod ang ginaistorya, dili makatutok sa tinuod. Sige siya lingi-lingi sa kilid nga naman. Kay kabalo man siya nga namakak siya. Maunay timan-an jud parikoy. Mauna nga atong tan-awon parikoy sa kaning make eye contact. Kung gusto na kay ipaabot, isulti sa imong pamilya, sa imong kauban bisag kinsa na. Tantawa jud ang iyang matapon. Kada bang seryoso mo nakiistorya. Mao na parikoy, diya sa make eye contact, no, nagbuhat ka og integridad og pagkasaligan. Saligan ka. Kung nakiistorya ka sa imong asawa, sa imong anak, sa imong boss o sa imong kauban sa trabaho, ang pagtan-aw sa ilang mga mata nagpakita nga ikaw nagmatuod o tinuod or nagmatinud-anon. Nagpahibalo kini nga wala kay gitaguan nga panikas o kabakakan. Mao na timan iparikoy. Mao na nga ang lalaki sa Dios adunay limpyo nga konsensya. Busa dili siya mohadlok or mahadlok nga mutan-aw sa mata sa bisan kinsa nga naman tungod kay nagpabilin siyang may integridad. Mao na parikoy. Timan ina ha. Diha sa make eye contact. Ikaduha, pagtahod og paminaw nga may kasing-kasing. Imo siyang i-respect og paminawa jud inubanan sa imong kasing-kasing. Kung ang imong asawa o anak adunay gipadayag nga kaguol o problema og nagpakigistorya kanimo kung naa sila i-share nga problema sa imuha, parikoy ayaw pagtan-aw sa imong cellphone. Mga lalaki, take note, no? Kung naa mo lang imong asawa, mo lang imong anak, nga seryoso kaayo, nga ikaw po nagapaminaw sa wild ka istorya sila, ikaw sige po gagkubi sa imong cellphone o kaha nagtan-aw kag TV, parikoy tan-aw sa ilang mga mata, tanawa sila, make eye contact. Ang paghatag sa imong bug-os nga panan-aw nagpadayag nga gipahalagahan nimo sila, gitahod nimo ang ilahang gibati ug andam ka nga maging dungganong haligi sa panimalay nga naminaw og muagak kanila. Tanawar gud parikoy kung imo nang himuon sa ilaha make eye contact. No, naghatag ka kanila og respeto. Sila usab mobalos og respeto usab nimo. Timan ni na parikoy. Mao na nga ayaw jud sila baliwala. No, kung mastorya na kanila sila sugod, no, i-set aside sa nang cellphone. Kung tanaw kag TV, pansa na i-mute sana ang TV. No, mao na parikoy pagtahod o paminaw nga may kasing-kasing. Ikatulo parikoy sa make eye contact, kaisog taliwala sa suliran. Nakay courage when it comes sa mga testing and trials. Kung magatubang ka og problema o krisis sa kinabuhi, ang tinuod nga lalaki dili mudagan o dili maglikay panahon sa mga problema. Dili maglikay sa pananaw sa iyang pamilya. Mo make eye contact siya sa iyang pamilya ug miingon. Ani ang ingon? Ayaw ka bala ka, no? Dungan nato kini. Yatubang. Magdungan ta nini sa pagsulbad kay nasayod ko ang Ginoo mutabang kanato. Balak makalampos sa gyud ka. Mao nang imong isulti sa ilaha ug tan-awa ang ilang mga mata. Mao na parikoy. Mao na karong adlaw, no? Barog nga may kaisog o katungpangan. Kanang naakay pagbarog ba? Nga naakay guts sa imuhang pagkalalaki. Ipadayon ang limpyo nga
pagtan-aw diha sa imong mga mata tungod kay ang kasing-kasing nga giya sa Ginoo walay kaulaw ug walay katakos nga gitaguan. Wow. Wala parikoy ha, make eye contact. No, nindot kay atong nahisgutan parikoy. Pero napatay duha pod nga atong ang hisgutan unya. Continuation sa ato ang part 2. So, ngayong umaga, bago natin ipagpatuloy ang ating diskusyon sa part 2, mga parikoy, mag-break muna tayo sandali at pakinggan ang Family Matters theme song. Magbabalik ang Family Matters dito lang sa 1116 DXAS, your community radio. Ang pamilya simula pa man noon, ang Diyos ang nagbuo at nagdisenyo. Sadyang kay ganda at mahalagang pundasyon, tayo ay bahagi ng dakila niyang plano. Oh, pamilya, tayo ay manalangin. Panginoon, maghari ka sa aming tahanan. Panginoon, ikaw ang manguna sa aming buhay. Ang pag-ibig mo ang aming kailangan. Ang salita mo ang aming gabay. Kung ikaw ang kasama, sigurado ang tagumpay. Sa gitna ng pagod at ingay ng mundo, may isang silungan na laging totoo. Hindi man perpekto at minsan hindi nagkakasundo, babalik at babalik pa rin sa'yo. Oh, pamilya, tayo ay manalangin. Panginoon, maghari ka sa aming tahanan. Panginoon, ikaw ang manguna sa aming buhay. Ang pag-ibig mo ang aming kailangan. Ang salita mo ang aming gabay. Kung ikaw ang kasama, sigurado ang tagumpay. Bawat ama, ina't anak, bawat mag-asawa, lolo at lola, Panginoon, sa iyo namin Ito ang aming panalangin, kami ay iyong dinggin. Panginoon, maghari ka sa aming tahanan. Panginoon, ikaw ang manguna sa aming buhay. Ang pag-ibig mo ang aming kailangan. Ang salita mo ang aming gabay. Kung ikaw ang kasama, sigurado ang
At kayo pa rin ay nakikinig sa 1116 DXAS Radio Komunidad. Ito po ang programang Family Matters at ako po ang inyong kasama, Kuya Jerry. Mga kapatid, mga parikoy, ang DXAS ay isa sa mga himpilan ng Far East Broadcasting Company at kasapi sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang FEBC ay isang non-profit, non-commercial, and donor-based radio station. At dahil sa katapatan ng ating Diyos at sa inyong partnership, tayo ay nagpapatuloy sa paghatid ng mabuting balita ni Kristo. Kaya naman po, inanyahan namin kayong maging bahagi ng ating radio ministry. Pwede niyong scan ang ating QR code ng ating GCash or bank account para sa inyong donation. Please, sana as a message para ma-acknowledge po namin ang inyong mga donation. Maraming salamat po sa inyong partnership at God bless. Ayan. So, bago muna tayo dadako sa ating part 2, babatiin muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay. Salamat sa iyong pagpaminaw sa pagpadayon o wala jud mo napulaan ba? Mao na akong ikapasalamat, no? Ubos sa ako ang kasing-kasing. Parikoy, daghang salamat kung ikaw nagapaminaw diya sa Sambuanga bisang asa nga barangay. Salamat, no? Especialmente di aton mga amigo, mga Chabacano, mga Ilonggo, ng mga Bisaya, bisag unsa man diha nga tribo. Salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw. Ug sa ato ang mga parikoy diha, no, kay Pastor Dondon, Pastor Alex, sa ato ang mga technician, Pastor Eman Aquino. Salamat sa inyo ha. Ug sa ato ang suod na natong amigo si Pastor Benitez, no. Salamat sa inyo ha. Syempre sa ato mga kaubanan pod nga mga parikoy nga nagatan-aw through online sa atong FB page. Salamat sa pagpaminaw nilang Pastor Efren, Pastor Jesse, si Brother Jerry, no, katukayo nako, no, silang Brother John, no. Salamat si Brother Yayong, dang salamat sa inyo si Pastor Norel, dang salamat sa inyo ha sa pagpaminaw. Ug sa ato ang igsoon usab si Pastor Carlo, no, Pastor Carlo taga diri sa Cagayan dili sikat sa Sambuanga, ug sa ato ang Pastor John Dre sa Makanan. Pastor Dan, salamat sa inyo ha. Sa tanan nga nagapaminaw, dili na nako maisa-isa ang iyong mga pangalan. Pero I know nga kamo kanunay nagasubaybay. Akong pa nga panghinaot nga padayon mo ug atong pangayoon sa Ginoo sa kanunay nga kitang mga lalaki tagaan og kasing-kasing nga mapainobsanon og kasing-kasing nga andam ngayon nga mo salo sa tanang responsibilidad ning gihatag sa Ginoo kanato. Ug kato lang, God bless sa inyo ha. Mga kapatid, no, ganina atong gisgutan ang duha. Sa tong duha atong gisgutan ganina igsuon ato bang giingon nga sa ikalima nga move in silence, no. Ikaunom o kaduha, make eye contact. Karon sa atong ikatulo ug ikapito ni sa whole part sa ato ang diskusyon nga gisgutan parikoy, kaning gitawag nga manage time better o kaning pagdumala sa oras nga maalamon, no, paghatag og dili sa panahon. Kabalo ba ka parikoy kaning manage time better o ang pagbaton og kaalam kung unsaon pagdumala og paggamit sa atong oras adlaw-adlaw na magiusahan nga na mismanage nato ang atong time. Pero karon tudluan ta kaning gitawag manage time better. Tanawa ra god na nasulat ni sa Bible. According to Apostle Paul di sa book of Ephesians chapter 5 verses 15 to 16, ingon diha, busa pagmatngon kamo pag-ayo kung unsaon ninyo pagkinabuhi. Ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga buang-buang, kundili sama sa mga maalamon. Pahimusli ninyo ang matag kahigayunan. Kay kining mga panahona daotan. Parikoy, mga brother, mga kuya, no? Paminawa kini pag-ayo, no? I-meditate nato. Ang oras mao ang pinakabililhong butang nga gihatag sa Ginoo kanato. Importante yun na. Mabitan na nagitawag tag time is gold, no? Dili na gyud nato mabawi kung unsay nahitabo. Kay nahitabo na. Kung mawad-an ka og kwarta o negosyo, pwede ra ka na mangita. Pwede ra na kuhaon pagbalik. Kung maguba ang imong sakyanan,
o balay, pwede ra mupalit og materialis aron tukuron pag-usab. Apan kun mulabay ang usa ka adlaw nya dili na gyud nimo kana ma-rewind na timan mulabay ng usa ka adlaw dili gyud na nimo ma-rewind. Tinuod yun na. Ang tinuod nga powerful man makasabot nga ang iyang oras limitado. Busa, dili niya kini usikan nga walay kapuslanan. Take note, mga parikoy ha, nga paminaw, ang atong oras dagdagan o dili na nimo ma-rewind. Muna gamito na to kini, nga dili na to kini kanang masayangan. Kinahanglan yun sa tanang panahon mapuslan na to kini. Manang una atong tanawon ang litag sa distraction sa ug bisyo. Unsa ba yun na? Daghang kanatong mga lalaki karon ang nag-usik-usik sa dako natong potential tungod kay dili kita makakontrol sa atong oras. Imbis nga igahin ang panahon sa pagpangita og tarong nga panginabuhian o paglambo sa abilidad, asa man napunta ang oras. Naa sa tibok adlaw nga nag-inom uban sa barkada, sa naa ka sa sugalan, taas kay kag time diya sa sugalan, o sige lang kag scroll sa cellphone, og dula og mobile games o unsang klaseng games nga naa diya sa cellphone. Samtang ang asawa nagkalisod sa asikaso sa panimalay. Mga parikoy, I hope dili tayong ani. Kung ikaw po ning ani parikoy, it's time nga magpakorekta. Ano man kay kini nga pulong para ni sa imuha. Dili kini nagpakaulaw sa imuha kundi gi-correct o gi-remind lang ta parikoy. Iman ang lalaki nga dili maka dumala sa iyang oras sa usa ka lalaki nga nagguba sa iyang kagulingong kaugalingon. Mao na parikoy nga imo ra dayon giguba ang imong kagalingon, lakip na ang oras nga imuhang gisayang sa imuhang pamilya. O na ang oras dili jud nato mabalik na. O na gamiton nato kini sa mga importanteng mga katuyuan. Ikaduha parikoy ang presensya nga dili mapalit. Paspas kaayong mudako ang imong mga anak baya parikoy. Dili nila mahinumduman sa umaabot kung unsa kadako ang imong sweldo, unsa kagarbo ang imong titulo sa trabaho. Apan ang dili yun nila malimtan mao ang mga oras nga anaa ka kanila. Mabito na nga ang pagdula uban kanila, importante yun na kayo parikoy. Kay minsan lang sila maging bata baya. Talagsa ra sila nga bata, mao na nga kung panahon sa muslang dula o lingaw-lingawon, uban ni sila. Ang pagtudlo kanila, no, na panahon nga imo silang i-guide, panahon sa mga paperworks, homework, gikan sa school, no, uban ni sila sa paghimo ni ana. Kay minsan lang silang maging bata. Ug ang pagpaminaw sa imong asawa usab. Kung sige ka og rason nga busy ko, no, nag-usik ka og kahigayunan nga mopalig-on ang pundasyon sa imong panimalay. Mao ni sayang. Ano bitang sige tag busy ko, ako'y time diya, no. Imong gisiyangan diay parikoy ang mga panahon nga imbis maunay mopalig-on sa pundasyon sa imong family. Mao na ang importante sa imong presensya. Dili na mapalit sa bisan unsang kwarta. Mao na nga ato yung i-grab ang tanang opportunity parikoy. Ikatulo, paggahin og oras alang sa Dios. Dili lang pud sa imong pamilya, apil na ang time diha sa Ginoo. Kabalo ba ka parikoy, ang paggahin og oras sa atong Dios usa kini kalabing timailhan sa usa ka maalamon nga lalaki. Ug ang maalamon nga lalaki mao ang pagkahibalo niya kung kinsa ang tag-iya sa iyang oras. Mangutana ko parikoy, kabalo ba ka kinsa tag-iya sa oras? No? Walay lain parikoy ang atong Dios. Bisan unsa ka kabisi sa imong trabaho o negosyo, kinahanglan nga dili nimo ikalimtan ang paggahin og oras alang sa pag-ampo ug pakig-uban sa Ginoo. Kung naay time nga Sunday o unsa man ang rest day nimo parikoy, gahini gyud ang Dios. Ayaw kalimti ang Ginoo. Kitang mga lalaki importante gyud nga mulid baya sa atong panimalay. Dal-o na to sila sa iglesia. Kita moy
mulid. Dili kay kita mo'y gilid. Nabalin na hinuon parikoy. When it comes po sa prayer, ikaw ang mulid. Dili kay ikaw pod ang gilid. Nabali parikoy. Timan ikaw ang head sa panimalay. No, ikaw ang lalaki. Ang panahon nga imong gihatag sa Dios mao ang maghatag og panalangin sa tanang nabilin or nahibilin nimong oras sa tibok adlaw. Mao na parikoy gamito nato ang atong panahon sa gamit kana bang dili nato masayangan. Mao bilang di parikoy nga manage time better. Kana adyo yung mga panahon nga sayang kaayo wala nato gigamit sa husto nga mga buluhaton. Mao na nga karong adlaw gusto na ko nga i-evaluate nimo ang imong kagalingon. Imong i-evaluate ang imong mga adlaw nga routine. Kuwaa ang mga butang nga nag-usik-usik lang sa imong panahon. Kanang mga time nga walay pulos, parikoy, kuwaa na. Kaya nag-usik-usik ra na. Gamita ang imong kusog o oras sa mga butang nga adunay bili hangtod sa kahangturan. Una parikoy, tanawa ang imong time sa imong family. Taas ba kag time sa imong family. Ikaduha, ang imuhang dungog. Katulo, ug ang imong relasyon sa atuang buhi nga Dios. Ang tag-iya sa imong kinabuhi parikoy, iyo bang gialagaran. So timan ina ha, I hope and I pray nga dili nimo ni dungog sa pikas dalonggan o mugawas lang po sa pikas dalonggan. Imo jud ang ikinabuhi sulod sa imong kasing-kasing. No. Now it's the time parikoy nga i-check na to kagalingon. Tama day si Kuya Jerry. Dapat yun nga gamiton ang panahon sa tanang oras sa maayo dayon. Last, no? Muna yung ikaupat o ikawalo sa ato ang tibuok niyang gisgutan. Ang last parikoy mauning think before speaking. Huna-hunaa sa wala pa nimo gisulti or gipamulong. Parikoy, sa katapusang habit sa usa ka powerful ug character-driven man, ang think before speaking mao kini ang kanabang pagkahimo nga magpaingon o magunahuna una sa dili pa magpagawas og mga pulong sa iyang baba. Tanawa ra gud ang Proverbs 15:28. Sige ingon sa Proverbs 15:28. Ang kasing-kasing sa maangayon nga tao magunahuna una sa dili pa motubag. Tapan ang baba sa daotang tao nagpadayag og nagbukal sa mga daotang pulong. Mao na mahitabo jud parikoy. Mao pita na mga parikoy no paminawa kini pag-ayo. Pila na ba ka relasyon o pila na ka panimalay o pila na ka pag-amiguhay no kanabang mga suod nga nagguba tungod lang sa mga pulong nga migawas samtang anaa sa kasuko ug walay huna-huna. Wala kay pagbalanse ba. Kapitan nga think before speaking. Ang pulong daw sama sa usa ka bangkaw o lansang na kung imuhaning tuyoon jud no mutusok jud ni parikoy sa imuhang kinaunuran nga makahatag og kasakit no dili jud nimo kini mabawi bisan unsaon nimo pagpangayo og pasaylo. Mabit na ng parikoy miingon nga kung nahitabo na damage na siya parikoy dili na nimo mabawi. Mauna parikoy nga ang kautlanan sa kasuko sa sulod sa balay no mauna ang mahitabo. Sa kasagaran nga mahitabo sa panimalay, kung mag-away ang bana o asawa, dali kaayong moriak ang lalaki tungod sa kasuko o natandog nga garbo. No? O mapagawas og mga sakit nga pulong. Manghimaraot dayon, mamalikas, manaway, o kaha, magisgot sa mga daang sayop sa nakalabay na tabo na. Apan ang lalaki nga gigiyahan sa kaalam gikan sa Ginoo sa ibuhaton makahibalo nga mo ginhawa ug magpos hamubo. Ug mangutana dayon siya sa gulingon. Makatabang ba kini kung isulti nako? Makatukod ba kini o makaguba sa akong pamilya? Mao na ang nindot kay parikoy sa atong ikawalo kanang think before speaking.
nga usa nimo isulti na hunaw na adyo sa makadaghan kung kana siya makadaot ba siya. Mao na parikoy nga ang kautlanan sa kasuko sa sulod sa balay. Ayaw jud no nimo isulti dayon. Hunaw naa sa makadaghan. Kadua parikoy ang sukuranan sa kaalam ug maturity. Mao ni ang makita nato kung unsa na matured parikoy diha sa pagkalalaki. Ang lalaki nga dili makadumala sa iyang ginasulti, gipakita ra niya ang iyang kasing-kasing. Nagpabilin nga bata ug walay disiplina. Mao na ang pagiging hambugiro, kanabang paghahambugiro, ang pagpanaway sa kauban sa trabaho ug ang paghatag og mga panumpa o saad nga dili nimo matuman, no? Tanan kini nagagikan sa kakulang sa pangunahuna sa wala pa masulti. Mapitan na nga lisod kaayo parikoy nga kanabang dahan ka gina-promise niya dili nimo ginasulti nga naman kay siguro resulta sa imong pagka-excite na excite ra kapag ayo pero una sa jud. Liyo sa mga anak parikoy ayaw jud dayon og promise. Oh, mo na kuyo diya parikoy. Kung magunahuna ka una, magpadayag ka og kaalam. Dapat na adyo knowledge. Pagtahod, tahura ang imuhang kagulingon. Kung sa check sa og dignidad, no? Ayaw jud wala ang imuhang dignity. No. Kung nahuna ka ni parikoy, no, na kay hamtong na di ka sa imong kagulingon. Nga naman nagunahuna man ka unsay imong ginasulti. Ikatulo, i-filter ang pulong pinaagi sa gugma sa kamatuoran. Oh, sa tanang mogawas sa atong baba, no, naatay gitawag nga filter, no. Og kanang mogawas dili na dautan kun dili pinaagi na sa gugma ug kamatuoran. Isip lalaki, isip amahan, isip bana. Ang imong mga pulong adunay gahom sa pagpanalangin baya igsoon. O pagguba sa imong anak ug asawa, duha ra gyud paingnan anak parikoy, no? Either blessing or curse. Pili diha. Kay kung blessing parikoy, maayo ang mugawas sa imong baba, pero kung mga tinunglo na gani, no, makaguba jud na parikoy og relasyon diha sa imong anak ug asawa. Mapit na parikoy kung ang imong ginasulti na puno sa kadasig, pagtahod, kamatuoran, anak parikoy nagbutang ka og kalinaw sa sulod sa imong panimalay. Ayaw tuguti nga ang imong baba mahimong tuburan sa hilo. No? Ang magawas nga mga dautan tunglo parikoy, hilo di ay na parikoy. Himoa kini nga giya og bendisyon sa imong mga hinigugma. Ayaw jud og buhi og mga panunglo. Kaya na mag-usahay nga hilabihan sa ato ang pagkakasuko, manunglo dayon ta, no? Mamalikas dayon ta. So dili day siya maayo. Mapitan parikoy nga karong adlaw, no? Sulayi ang pag-practice sa kaning gitawag nga think before speaking, no? Pagpaingon kadyot, no? Kana iposa. Kana sa tanaw sa imuhang kagulingon. Paminaw, maniid ka, mag-observe o mag-ampo sa tago, no? Ampo ka sa Ginoo, pangayo ayo sa Ginoo ang giya sa Dios. Og ipagawas ra ang mga pulong nga makatabang kay diha parikoy kung mangayo tagtabang sa Ginoo, ang Ginoo usab mo guide ka nato, motudlo ka nato, no? Og diha makatukod ka og lig-on nga pundasyon sa imong panimalay. Og ang Ginoo mahimaya sa imong kinabuhi. Nindot kay parikoy. Oto ang ato ang ikawalo ug upat nga atong nahisgutan karong buntaga. Atong ikonbi balikon pagbalik sa to. Ato ang una mga parikoy. Ang una nato kaning gitawag nga move in silence. Unom o ikaduha, make eye contact. Ang pangatlo, ikatulo, kaning gitawag nga manage time better. Ikaupat, parikoy, think before speaking. O wala na tayo oras parikoy, muadto na ta sa ato ang application. Ang atong application karong kabuntagon, unsaon na to ma-apply kining nahabilin nga mga batasan sa atong adlaw-adlaw nga pagpuyo. Parikoy,
Ani ay tulo ka mga butang nga angay natong hinumduman. Una parikoy, move with purpose. No? Lihok nga may katuyuan og hilom nga kugi. Ayaw usiki ang imong oras sa pagpanghambog. O ayaw usiki ang imong oras sa mga bisyo. Kundili parikoy ibuhos ang imong kusog ug panahon sa mga butang nga makatukod ug makapalig-on sa imong panimalay. Mao na pariko, move with purpose. Ikaduha, stand with integrity. Barog nga may katugpangan, naay integridad. Ipakita ang kaputli o kaangayan diha sa imong pananaw, sa imong trabaho, ug sa imong pakig-atubang sa ubang tao nga walay gitaguan nga kabakakan. Mao na parikoy. Timanin na ha. Ikatulo, guard your words, no? Kana joy, gwardiyahi ang imuhang mga pulong. Panilipdi ang imong mga pulong. Hunahunaa sa wala pa musulti, sa di pa ka musulti, ilabi na kung naa ka sa kasuko o tensyon, aron ang imong baba maghatag og kadasig og kalinaw sa sulod sa inyong balay. Mao nay buhaton nimo parikoy. Hunahunaa sa unsa ang mahitabo kung imo nang isulti. Mao na parikoy niining kabuntago, no, sa mga nagapaminaw karon. Akong kasing-kasing nga sulti sa usa ka amahan, sa usa ka bana o usa ka batanong lalaki nga naminaw karon. Usahay nagtuo ta nga ang pagiging lalaki kay bahin lang sa kadako sa kaunuran o sa kapait sa ato ang nahitabo parikoy. Apan ang tinuod nga garbo ug dungog sa usa ka lalaki mao ang iyang karakter, pagkontrol sa kagalingon ug ang iyang pagpakita og maayong example. Dili sa yon nga magpabilin nga maalam or maalamon o madasigon sa kalibutan nga puno sa kagubot o stress. Apan himnumi parikoy, dili ka nag-inusara. Ano man kay ang Ginoo naghatag kanimo og espiritu sa disiplina ug kaalam. Kung mubati ka og kaluya karong adlaw, idoko ang imong ulo ug pangayo og tabang sa Ginoo. Parikoy ang lalaki nga gigiyahan sa Dios mao ang tinuod nga kusgan o panalanginan sa iyahang panimalay. Karong orasa muadto na ta sa atong mga pag-ampo. Nasayod ko nga kita mga lalaki nanginahanglan gayon og mga pag-ampo. Mag-aampo kita. Among Dios nga amahan, Dios namo nga tag-iya sa langit ug sa yuta. Dios nga tag-iya usab kanamo. Ginoo, salamat sa imong mga pahinumdom karong adlaw. Gikan sa diskusyon sa 5-8 kay nahuman naman ang laing upat na usab sa miaging semana. Ginoo, tudloi kami nga mahimong mga lalaki nga adunay hilom nga kugi, integridad sa among pananaw, kaalam sa pagdumala sa among oras, ug pagpanalipod sa among mga pulong. Ginoo, hatagi kami og kapasilungan ug kusog nga makabarog alang sa among pamilya. Dili kini makaya namo Ginoo kung wala ang imong tabang. Busa tabangi kami Ginoo. Kining tanan wala kami laing gisaligan kundi ikaw lamang, sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. O mga parikoy, diri natapos ang ato ang isa ka oras. Mubo kayo ang atong panahon. Pero nasayad ko nga kitang tanan nabusog sa kaalam og espirituhanon nga mga pulong sa Ginoo. No, sa dili preta mo adto sa pag-greet sa ato ang mga technician. Happy birthday sa tanang mga lalaki nga naga-birthday karong adlaw. I hope and I pray nga ang Ginoo maghatag kanimo og taas nga kinabuhi, maayong panglawas kanunay og magatagbo sa tanan nimong pangandoy, apil na ang panginhanglan sa imong pamilya. O syempre no, ato pa ding pasalamatan ang atong mga technician. Salamat sa atong mga technical team, no, Kuya Romel Paulino, Rolando Alfonso. Abangan ang susunod na programang Radyo Singkauman kasama si Otto Mubin. At tuwing alas 9:30 ng umaga, Lunes hanggang Sabado, ang ating Family Matters ay makakasama nyo. Muli mga parikoy, kini ang inyong Kuya Jerry. Nagapahinumdum kanimo, ang lalaki nga naay pag-ampo sa Ginoo, dili gyud maguba ang pundasyon.
Ako ang inyong muli, Kuya Jerry. Ang Family Matters ay kasama nyo sa pagtataguyod ng pamilyang Pilipino. Kita makita pag-usab sa sunod nga #Monday edition. Hanggang sa muli, mga ka-Family Matters, kapamilya, kaagapay, God bless, and bye-bye. Dito sa DXAS Zamboanga, lahat kami natututo. Salamat sa handog ninyong programa, kaming lahat ay sumasaya. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Kusa kaming nagpapasalamat sa mga aral na natutunan at sa